karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Hugaw gi akong gusto. Gusto ko nga butangan og hugaw ang imong huna-huna. Unsa? Basta kagibang-an gyud ko nimo. Kuwang kas diskarte. Ah, Banga ka. Lami kay kang duklon. ah, ayaw ana, Lola. Kada, wala ko'y believe ni mo ay. Ayaw lagi ana, Lola. Na-miss ba ka? Ay, si gakos-gakos na ko. Ay, Ha? wala kay angay. Ah, ma-hurt man sa tana, Lola. Si Jo dito maagaksa-gaksa. Ikaw, Lola ba? Ikaw, ha? Bad ka, ha? Bad ka. Ay. Lawgaw akong titala. Lagi? Siya, abitaw na ko. Gusto na tingalin niya nga makakita siyang apostuhod. Ah, maugid. Pues dali ah. Na, otro sa kana. Sabay buti pa sa butana. Di ka gusto nga mahitabo ang angay mahitabo. Bro, di pa man na angay mahitabo. Wa pa man may makasal. Hulo, uy. Ka-old fashion ba nimo, uy? Si titala mismo na may apura na. Ibutang lagi na nako sa lugar. Aw, hinoon. Knowing you, di nahimutan sa lugar magil ka kanunay. Pero wa ko mag-expect ba? Nga bisan anang butanga, apil gid na si imong ipahimutan sa lugar. Oh, siyempre. Pero itawon, bro. Ha? Attracted man ka kaniya. Of course. Oh, pero yun sa mo sa pagkaya. Ha? Nagtipon gud mo dito sa Manila for more than a month. O most of the time, kamuran duha. Bro, gikan sa gaha siya gioperahan, no? Limot ka? Oo, no? Kapantay ko, hinoon. Pero, bisan kiswa ni mo buhata? Wa. Untwa? Ako ra gyud siyang giatiman. Mura kag nagatiman si Mulula? Oh, bro, pure ang akong feelings para niya. Di ka mo to? Ang too man. Magkita man si mong lihok. Bisan katong time nga wa pa kam angkon. Klaro naman. Pero, Oh. kuan magod, lalaki magod ka. Oh, lalaki gyud ka? Gago. Hindi magod. Di lang ko manyakis, bro. Di ko parehas nimo. Oh, grabe sa da. Tinuod pa kon. Okay. Yan sa may plano nimo. Kano sa magid ang kasal? Later na. Ha? Imo pag yung dugayon? Unsa pa may inyong dugayan? Nganong, langayon pa magyuda ninyog maayo? Kataas na bas akong pagpaabot ini, ay! Sige lang, Gudla. Naarabit ako din nila. Bitaw, Lola. Unya si Bakog doon na nasay katalagman. Ah, ayaw sa napanganduya, Lola. Uy. Unsa ba lagi hinungdan nga inyo pa manglangayon? Saban maghuwat mong matiurok nako og di na gyud ko makakita nga kaslon mo? Ayaw, anak la. Biko na be, pagklaro ko ng mong duha be. Inyo nagsinabutan? Ha? Wag yun mo'y planong magpakasal? Inyo rada ikong giilan? Wala, uy. Silon! Prangkahin na lang ko ninyo, God. Kay unsa magani mo, utong na lang ko. Aron maimpas. Ah, Sorry, nadugay ko. Wa ko magawas kon wa mahinanok si Lola. okay na. Ah, lingkod. So, Jo, unsa imo ikasulti?
Magagadag ko nimo. Actually, ako na ganoon nang i-set aside ang kasal. Doon na maganoon ko ilaing plano. Pero nakakita gid ka unsa kabagsik si Lola, di ba? Ay, wag ito mahimo. Okay na ko. Sa ako nang giingon. Mag-agadagid ko. Wa kay imong thoughts? I mean, Kini akong kahimtang karon, uban ninyo. Sobra pa ni sa kong gipangandoy. Pamilya, luwas nga Pinoy-anan, malinaw nga pagpuyo. Inyo ning gihatag tanan ni Lola nako. Og dili gid nako mahimong kalimtan sa tibuok na kong kinabuhi. Sobra pa ni sa utang kabubuton. Mao nga, kamo na gibahala sa tanan. Mag-agadagi ko ninyo. Nimo. Mao ra sa gini akong mahatag ninyo isip. Akong pasalamat sa tanan ninyong kaayong gihatag diri nako. sa ato ba? Pangbayad sa utang kabubuton ra gyud ning tanan? Mao ba? Jo. Oh. Okay. Ako ra magid kahay bahala sa tanan. Sige. Okay, inform lang yung natika kung doon na final date. Good night. Naunsa man to siya? Mura lagi kisapot. Wala ko, Tre. Abli ang gate. Mulakaw siya? Hapit na mga alas 12. Og kalit kang gisapot maong imo kong nga gidali-dali og pagpaanhi dinhi bisan padung pang takabutog. Padung nagkagkatog karong orasa, bro. Duka, duka. Sige. Pauli lang ka. Oh, yan na hinuong ko. Imo na sa hinuong kong papaulion. Ganina, di ka pabalibad. Hey, bro. Siyempre, mo gito isulti ni Joe kay di pa man mo ingon anak ka intimate. Bisan imo na siyang giatiman. Gipakita sa imong TLC. Naapagyapon niya ang sense of utang kabubuton. Nag-look up paghihapon na siya nimo. Di ka maka-blame niya. Pero Sharo naman, sad, bro. Wag siya mo touch sa ako mga gipakita niya. Pero wag. Kaya imposible sa dana. Pero nga nung, Ano sa ba di mo expect? Wangkon siya nga in love siya nimo? Oh, come on. Oh. Ikaw nga particular kaayo sa ipahimutang sa lugar ang tanan? Nag-expect na si Joe ang muuna nimo? Oh, come on. Suko magani kang Gisa nga kuwang na lang kurniron ka. Ikaw dapat muna. Imo siya sultan sa imong gibati. O kumpisal ka niya bisan dili siya pari. kung ako ng buhaton, musugot ko na siya isip pagtanaw gihapon og utang kabubuton. Ug mao na di na ko ganahan, bro. Gusto ko nga iya kong sugton tungod kay doon na gid siya feelings na ko. Bro, paminaw ra gud. Ay sag tungab-tungab diha kay pati ara pa mo tambag taghubog. Paminaw sa di pa ka mahubog. Paminaw. Oh. Ikaw, utukan man ka, bright man ka. Makakita kay gid sa iya malihok kung may gusto ba siya nimo uwa. Noon siya man ka. Julugs ka? Ayaw paminaw siyang isulti. Kay kanang mga pulong nga iyang litukon, wa na magpasabot. Nga mga ginayang gibati. Oh. Nakasabot ka ba sa kong gisulti? Ha? Nilakaw di ay si Mateo kagabi o gwapa mo pauli. Ola, Asa bagkuno siya paingon? wa man musulti la. Pero karong buntag, ni-text siya nga dito na siya ni pauli sa kondo dool sa opisina. Kaon na la. Pero sayop gihapon ang iyang gibuhat. Nga nilakaw lang nga wa magpahibaw nimo kung asa siya. Dinalian lang tingali la.
Na sige, tiwas na tagkaon. Oh, si Mateo. Hi, Mateo! Pwede ba, Jess, ha? Um, Ayaw pag-alis akong aganan? Sorry, pero ang imong kwelyo, wag na matarong. Atong tarongan, be. There, natarong na. Thanks. These little things, for sure, wa ni maatiman ni Jo. Pues, ako'y mabuhat ini. Little things mean a lot pa ya, good. Anhi ko mo invest kang Mateo. For sure. Little by little, iya ra ning mabantayan ug ma-appreciate. Ang mga marites pa yaw. Pero okay ra, nga inyo kong i-chismis. And I wish moabot ni kang Jo. Nasayo ra di kog anhida. Pero magpaabot lang gyud kong Mateo. Dinhi ang giingon nga mag-abot mi para magpa-schedule og balik para sa kasal. Jo? Oh. Uy. Ikaw mong gud na, Ethel. Ay, nagpamisa ko. Ikaw, nag-usa ka. Ikaw ra? Nagawa ko ni Mateo. Magpa-schedule mig balik para sa kasal. Ay, lagi, uy. Kinalang madayo na gid ang inyong kasal kay peligro og dunay mo ilog ni sir. Si Jessa? Ay, kinsa pa? Kay baw pa ka, nga atong usang adlaw. Sus! Iyag yung gibabagan si sir nga naglakaw. O giayo gyud ang kwilyo ni sir. Nga kuno, wa kuno matarong. Uy, di help me. Nakakita me. Pagkaad kay naong, uy. Onya. Looy na sa guys siya. Kay sigurado man gid nga gibara na sa siyang Mateo. Mabitong nga lagot ni nagtanaw. Wa man siya gibara ni sir, uy. Gipasagdan raman. Oh, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!